Birthday man ro ni Auntie Linlin. Happy birthday! Kanta si Auntie, happy birthday. Kantahi, be. to you. Sige, kanta. Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie. Happy birthday, Auntie Linlin. Happy birthday! Papa may kaihog manok. Happy birthday, Angelina. Oh, dapat kanta ka po happy birthday. Okay, kanta. Happy birthday to you. Sige na. Ay, nidagan man. Okay, happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday to you. Na happy birthday. Sige na yun. Happy birthday to you, Auntie. Happy birthday, Mommy Auntie. Husga. Pagbuot na kita sa Pilipino. 1 year of food. Nakasanggi na, yehey. Thank you, Lord, for the food. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yehey. Unsay kasulti nimo birthday maron sa imong Auntie Linlin? Happy birthday at Lenlen. Unsa may wish nimo niya? Mawa ang bike. Wish nimo niya mawa ang virus. Pudpud na yung hipon mo. Pwede na naros la. Abo mo ginahurot ka sarap na pudpud na lang oh. Sige, tiwasa. Adort di yuyu. Nindot ang pronounce ay Adort di yuyu. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Feel niya birthday niya. Happy birthday to you. And happy birthday, Auntie Linlin. Happy birthday, Auntie Linlin. Nag-blow na daan. Nag-blow na siya daan, no? No? Apurado sa blow. Pao nagkadila. Wala ko nga excited di kayo mo Pao. Dagway eh. Happy birthday, sister. Mountain cake. Tram. Your bowl cake. Yummy, yummy. Okay, guys. Ito ni ang Linlin. Ang sa ka, Chiska? Ako baruga na. Lila. Kinagpos na mais. Kiuwan na. Aw. Uy. Uy. Kauwan nun na. Ay, sila na Rose. Asa naman? Tabulkan na. Ito katani. Tabulkan. Ma, yung hindi pag-cellphone man, oh. Wala, uy.
So, manghipos sa may is guys, kay mag-uwan na. Lubuon pa ni siya dan. Pagaling siya. Para mahimo na siyang bugas mais. Di naman lang kita. Unsa? Di na kami malubo. Oh, dili na kita mulubo may no? Asa man yung gibutan? Unsa may asa gibutang? Ang sudlanan? Ay, tuwa dito sa kuan, sa kwarto. Iyabo sa tumbulingon. Dito ka, oh. Napuno na lang kung sako. Ikaw din, wapoy siya. Tara sa uwan. Asa na lolo yun? Palabing salida? Lupat? Wala uti. Ang kamusta oh? Wala kayo wapo mo aron. Kaya anak ay lupat. Ay, nagdadugay siya kay ang yamang apo kay sige magko-ikog-ikog niya. Usara ka buk chinilas. Pulo na lang. Ulo naman daog tiguang. Grabe kong bugata. May kay dagko. Pagtuwa-tuwa lang. Tabangilan na Ros. Ali na. Manguha yun ta dilabhan. Ay, dili. Ikaw ra kay sila na Ros madagma. Nathaniel. Naros, butang gani oh. Pagkaadlaw mo Naros, rin. butang niya. Pangay basa. Nakuha niya. Hindi nga magmahal. Yay! Nani, aboy. Ayun. Uga na. Pwede na na ipalubo. Kapag pagkaadlaw buwan. Unsay may tabo kundi matarong og buwad. Wala ko. Wala ko. Ang lubo madulot. Malawak. Lugaw. Makupog ba? Hala kaluod. Dede. Yes. Tabangi. Okay, kauna sa ako kasidla. Asas. Sige po. Nabilin sa nito. Ito naman na. Kung panalitan ipalubo nimo nga wa pa nauga nya. Imo lang sad ibuwa di ko maglubo, di sad pwede. Di may? Ah, di malubo. Hi guys. Hi guys. Les, tani laba nag-vlog. Apoy man. Ayaw ba ko? Layas na. Kore mo, mabutok. Kamatay. Kamot na ko. Mo gyud. Hawa dito mo. Okay, wala na. Tarong hipos dong. Kasi mabilin. Laki spider. Habis sih lagi. So may akong harvest di ay dahon. Sige na, go. Sleeping Beauty. Butikol. Butikol. Mata na kay buntag na butikol. Igis ka na, sis ko. Igis ka na. Dili kay mo sa anak. Kuwang ka na. Kuwang ka na. Nagtalisik ko. Lagi.
Abanti, nagsuot kita lisik na. Ako kay mag-video ako. Asa man ibutang hul. Are? Shoot the ball. Nag-uwan ba ha? Nag-uwan. O, tabangan! Oh, napa na sa imong ilom. Sika. Ako na ako, imong giligtong. I'm ready! Uy, kusog making uwan. Hi guys, nagsami na kami karon guys. Nanaway makaon. Kami wako niyang ipalit dito sa akong kuma. Ang kaning sundalo ba pwede ra ba siya mo ana? No. Bang bang. Movement niya is forward. Ah, kay bang ako. Bang. Busy ang duha sa ilang chest.